ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan. Estudyante, nurse, healthcare nga nagtrabaho, bisan kinsa ani para sa imo. Sama sa mga balita, mga usong at trending, mga istorya nga nagbuhat sa kalibutan. Atong tanawon, magkauban sa aksyon. Kisaw TV, ito ang dalan sa kasayuran. Kisaw TV, sa tanan nga Cebuano, makalingaw nga mga sugilanon, sa kahimsog o balita at reaksyon. Kisaw TV, atong channel sa kasadya, puno sa mga kalingawan. Tanawon na to. Makita Maiging jud ko ani. Gidako kay tanaw. Hello mga ka-Kiso. Welcome to Kiso TV. I'm your host, Hazel. Live din sa Cebu, Philippines. Kumusta ang inyong weekend? I hope relaxed ramo diha because we have a very insightful episode tonight. Yes, so mayong gabi kini si Edward live diri sa Jensen. So nagpaminaw kamo sa Kisaw TV o ginyo po ning makita sa Nyor Eduardo TV. You are turned in to Kisaw TV Steering Stories Worldwide. Ako si Domino Poson. Live din sa Mabugnaw nga Canada. And hello to everyone watching, especially to those who want to improve their connection with others. Wow. Unsa man ang connection with others there? Maglahi ra siya, no? Kaniingon, kumusta? Kunawan kita anong maingog kumusta. Oy, Edward, unsa man ka, Edward? Kumusta man ka diha, Edward? Oy, kumusta? Oy, by the way, it's been 2 weeks, no? Nga wa jud ta nagkita. Mga kakisaw, I think you miss us kay 2 weeks gyud. Oy, Edward, naunsa na ka din na, oy? Ang luod na sa Edward. No, 2 weeks na ta nga wa nagkita, but we are so excited nga nagkita na sa nasad mi nahibalik sa kahanginan ug makita ninyo karon. So, before we tamo dive sa atong topic, I have a quick question for both of you. Edward and Domino. So, in all honesty, maayo ba mo makikistorya? Or, let me ask, wait sa nakuan ko na lapas ko. Or, let me ask, think you are a good communicators? Si Domino ako unahon. Sige daw. Kuan, before mo answer si Edward, ako katigay, kuan kiguti, kanang, I think I am not a good communicator. Di kibaw mo, kuan bitaw, tika na bitaw mo, dugay na kay nako nga murag kanang kuan ba, kanang murag mystery nako ba nga gyud sa kana nila no, kanang may istorya sila, nya mahilak ang tao, nya kana bang inana ba nya. Kay sagaran ko ako may istorya mahiubos. Ikaw, ano kay ka prangka kay ka magano. Ako pod kay prangka pod ko magistorya. Mao ba? I thought kanang kuan ka mo istorya kanang sa una pag high school mo kuan magugam mo maminaw mo mga tawo nimo. Ako kay maglagot man ang mga tawo nako. Maminaw man po noon ko pero straight to the point. So T-Doms, when was that na nakuan ka naka-observe ka nga you are not a good communicator? When was that? Pagkuan na nimo pag college or pag work na nimo or sugad pag high school ti. Kay mag-wonder man ko ti nga kung ako yung may istorya kay masuko ang mga tao niya. Manglakaw sila? Lain ang istorya. Lain ang istorya mo istorya kay okay ra man nila nya prayer make sentence gisulti. Depende guro sa tone, intonation, pitch. Okay, so nindot na siya nga ano. Sige. Pero ikaw, Edward, di ka tuo si Doms nimo nga kuan ka kanang prangka. Sa totoo prangka siya? Maminaw na siya may presidente sa mong classroom. Tanaw mo dagway ni Domino, na-shock siya nga. Ingon ka nga prangka ka kay murag na-shock siya. Okay. So bitaw no. So nindot na siya nga pangutana ba. So sa akong experience as a teacher, so everyday magud ka mag-talk sa imong students no. So naanad na ko magpag-istorya. So katong pagka-prangka pod siguro nako dati, parang ginabutang ko nako sa tama nga lugar kay di man na pwede nga ang estudyante mo pong ikuan kay ano man sila mahiubos ba. So I give advice, I tell them what to do, so especially sa ilang health. So importante magud na klaro ang imong instructions na clarity. Kasi upon giving instructions pa lang kung dili na clear,
mali-mali na dira yung ilang buhaton. Sige, Doms. Yeah, that's true. Agree? Agree ko ana kay communication is key gyud, especially katong paglarga nako diri sa gawas. Lisod kay para nako kay English is not my mother tongue. Lahi ang akong sinultian. Bisaya ang akong sinultian. Pero Iba pa karong gyud ang gabi, accent. Ang napag accent. accent. Hi, good morning. One time lagi giingnan ko sa akong pasyente, anak ko sa akong pasyente kay sa nursing naaman may levels anang stages of kanang communications ina so good nimo kinahanglan mo create jud ka og rapport ana no so good adto na sa akong pasyente ana nako, hi, good morning. My name is Domino. Lahi pa to pagkastorya nako. I am your nurse for today. If anything, please call me. Ana, asuko bitaw ng pasyente. Ginamit ko sa pasyente nga Inamtok ko sa pasyente nga kanang, "Can you change your pitch?" Bitaw ko kung sorry, what did I do wrong? Naana jud ko sa akong kagalingon. So, pero karong gabi una, we're going to look at it differently, no? So, have you ever wondered what separates kanang mao sini ako ang mystery gyud ni sa una nga what separates a truly transformative conversation from just talking? So, una take ko og master's degree sa mental health and psychiatry kay gusto ko mahibaw unsaon gyud na ang arts of communication. Yes, correct. Yeah, bitaw pero you know what Duard, kani si Domino no, dugay naman gid siya. You've been in Canada for 1 decade already or more than a Yeah, decade na. more than. Yeah, pero kibaw ka Duard, murag wala gini siya na na slang. Or unsa man ang ubante? Ti Doms Amar- man na mabash. Mabash na sad ko ani. Ay unsa man ang ubante? Ila na tuyoon ila kuha pa natin, slang. as appropriate rati kay kanang lain sad kay magslang-slang ko dinhi sa inyong atubangan niya. Kung nako sa atubangan sa pasyente, I speak like kanang taga dire, pero kung nako sa atubangan sa mga Adjust. Cebuanos, Adjust. magbisaya ko kay Ano na siya, Tigoy? Nag-slang na siya. Tiga to kung nag-speech siya. Wani mo na ano to? Ay okay, of Slang- course ang slang kay siya audience dito. Canadian ba mga Oo. audience depende na sa audience. sa Toronto biya to. Pero kana ba pag uli niya Duard ba kung pasabot ni uli man na siya dire sa Pilipinas nakita mi niya. Oh, Nakikama siya. Di naman gugoy mga nailhan Duard nga mga you know what mga natural may mga accent na. Nya. kanang nana Lagi Waswa. Andra. pag abot nako sa Mactan Airport kay gibabagan ko sa babae. Ingnan ko nga, sir, excuse me. Dili ka diha. Kung ano di ay ma'am. Dili ka diha. Diri ka kay local ka. Analaan ka gano. Akong gidonol akong passport. Wala, pagkatawa ko. naalaan gid siya og Bisaya, Pinoy. Sige. Lain man ang ilang lane para sa kuan, para sa foreigner Mm. kunuhay, lain man. So bali di ay ti Doms kay di ba kung anak kas Canada maaan kag Chekwa. Maaan Hindi sila kakuan nga. Insane. Gamay. no, Gamay nya mata. pag-ari nimo dire, naaan jud kag Bisaya gid noon ka. As appropriate Oo. gyud kay ang ako para nako kay sa dugay ng panahon nga kanang nagtuan ta sa communications kay I realize nga ang communication is kuan gid na siya as appropriate. Kung when you go to Rome you speak Roman, when you go to Cebu you speak Cebuano. Ya kung nakigistorya kag mga Cebuano inani istorya ka parehas mo na sa estudyante Duar, di ba? Kanang samo as a nursing tuluan din na namo nga mong estudyante will speak Bisaya o will speak kanang common language kung Yeah, nag-health correct. teaching silang pasyente kay mag-discuss Yeah. silang pasyente mingon sila nga the English. temporomandibular joint is the joint that is tender wala na daog Yeah, mo na siya Duard. Ikaw, mo na siya Duard ang first nga kuan gyud concept gyud sa nursing Duard, no, especially sa si nursing about interviewing a patient. So that is why you have to magbisaya gyud Duard no. Mao na ka na mga estudyante kinabi may estudyante nga mga gikan sa gawas, mga ana gani Duard ni ari diri kay nag-nursing. So importante gyud na nga ingon in town nga ma'am, pwede ra may ma'am, di pwede mag-English mi. Ma'am ko dili gyud pwede kay ang atong affiliating hospital is Vicente Soto. Bisaya. Ay, sa kay ka mag-in-English ka dito, di ba? So dapat gyud ka mugo gyud ka sa ilang language, magbisaya gyud ka. So very important gyud ang communication. Okay, T, so you have mentioned transformative conversation. Murag deep lagi na to Doms. What do you mean by that?
So, kanang transformative communication, sobra pa na siya sa talking by just talking kanang small talks mo nagtawag na mo diri small talks nga hi, kumusta? Kumusta imong Mm. iro? Inang okay ra imong kuan ana mga small talks. Kanang conversation gyud ti kay kuan na siya ti kanang murag um tinuyuan nga conversation sa ato na istoryan in detail later on. So kanang nga topic today is based ni siya sa 8 therapeutic communication technique to master in 2025. Karon sa to ang version to master in 2026. No, so kung kamo Mm. nagwonder nganong masuko man sila inig ko nung masulti ko, mao siguro ni siya ay kinahanglan nato nga i-master. And Edward, you mentioned giving advice, no, importante kay na siya. Mm. But did you know that these techniques aren't just for therapists, no? Pwede po din siya sa nurses before sa show. Nung tana kong Edward, ingon si Edward, magamit po din siya sa teachers, managers, and even parents can use them to build connections sa ilahang kuan mga anak. Mau ba? So, talking about therapeutic, Dom, so ibig sabihin, ano din siya, makahil din siya, no? Communication can heals. Bi- Okay. Sabi na Bitaw, ako para uy, lang na sa mga psychologists. bitaw. So Content. before you Doms, before you answer, Duard, unsa Mm. day inyong gamit sa inyong kuan, di ba? Field. Naaman ka sa By the way, Mm. alang sa kasayuran sa tanan no sa mga viewers nato kay naaman tay nananaw ron sa Facebook ug sa YouTube. Si Edward Mhm. di ay is currently teaching in University of Santo Tomas in Jansan. So unsa inyo ni Yes. Duard? Nani sa asa man ni nga topic ning communication na I mean, lagi sa tanang course, Duard? Mostly sa English na siya nasa, pwede na po sa oral communication or purposive communication. Pero as a teacher sa field sa education, so nagite principles of educational communication. So may mga roles na siya, different roles sa education. So as a teacher, number one, dapat may clarity. No, clear ang imong instructions, simple, dili ka magamit dito mga highfalutin words na yung imong estudyante baga nga. Oo, so kung pwede bisayaon nimo, no? Kay bisag Bisaya ko di mong gamit na medium of instruction, ang uban di bagya po Ilibog na pa sila man gani. makasabot. And then dapat may purpose, no? Unsa nag-communicate ka, unsa purpose nimo? Mag-inform, i-guide nimo sila, i-motivate or i-assess. Or just Convince? talking. Or unsa? Or just talking, no? Kasi kung just talking, wala yung direction. Kumbaga, wala lang. Murag anything under the sun. Mm. And then, as an educator, you have to be aware of the kind of audience that you have. No, kasi mga bata ba ni sila, pila ila edad, mga tiguwang ba ni siya, para maano po nimo ma-adjust nimo ang imong The way. of the Oto. way na mag-communicate sa ilahan, no? Duard, Lalo na kung ano sila. Sige, mangutana sige. ko, Duard, kanang sa education, Duard ba, mo kuha ba na sila na mag baby talk, Duard ni? Dili siya advisable na Ano man, baby Duard? talk. Kasi kung mag-baby talk magud ka, unsa may ma-develop, like for example sa mga bata, kasi crucial na ilang development particularly sa language eh. So kung i-baby talk nimo na siya, mo po to iyang maano. Oo, mo to iyang ma-learn. Instead na ma-improve yung vocabulary, wala siya ma-learn. And gina-practice na pud karon nga kanang mga sensitive words na mga body parts. Di ba sa to kay kanang magamit ang iba na words, no? Pototoy, yung sabi na, flower. Flower, ana. So dapat to, mga ana, bingka, ana. Kung unsa gyud daw siya, yung tawag, mao gyud daw siya. So, bingka. No. So, ano puro man na amo? Uy, wala lagi mo inyo. Unsa Kung man inyo? delete ta mo istorya og budbud. katong pangalan ana ba kay murag basto siya paminawon, pero ang advice is dapat unsa siya, mao gyud siya. Dili mo siya i-associate sa like budbud, sa bingka, mga ana. Nindot na siya And nga points. active listening, no? Dapat Ato sa na-istoryaan karon. Sige. Ato na istorya ng active listening. Okay. So sakto imong gingon, Duard. Ayaw pag-una, Duard. Uy, ikaw nauna na excited. Tingin ka nga therapeutic sa nursing gigamit ni namo siya nga communications kay importante man kay ang uban manggod nga nurse kay kanang wala sila ni follow og uban nga health practitioner wala kinahanglan sila mo follow og therapeutic communication. So dapat na gyud kay as a nurse dapat na kay
Therapeutic therapeutic voice. communication. Oh, nasa ko namo ko therapeutic voice word kung makikisto dili ani Ah, ako ang voice kung makikistorya ako sa pasyente. Lahi kaya ang ano mo ako lagi ang ng uban Sure? nga nurse lagi Sure? sa public. oh, Ay, kaya lagi lahi uban ako nga nurse sa public eh, maldita man. Oy, ana oy, oy, oy. kana makasabot ko ana sa public Edward, makasabot ko ana kay imagine ka Mamanghag man. ang ilang pasyente Edward, usa ka nurse sa 50 ka pasyente. So Maapod mao no. na nga Di ang kapoy therapeutic na ba? communication moadto sa Huwag tang off the huwag roof. tang te. Okay, kay imagine ka Edward, grabe na 20 ka mga tao, 20 ka family Bitaw no. mangutana nimo all at once. Mo Nya ni pay kaon, yo gigutom. okay, kauno pa kay nya Oh, napay daghang order sa doktor, napay agi sa doktor nga di mabasa, magkabuang jud Edward. Mo na nga di ko Mm. maluoy ko maluoy ko magunhuna sa mga public nurses ba nga kaluoy nila no kay kanang tawag ana kanang gamay ra ang tabang nga ilang ma-receive niya ilabi tong mental tao sabihan ng nurse Bitaw. ilang mental pero nasa gi uban Edward nga toxically kuang gyud sila wala gyud sila gamit og May therapeutic behavior communication. gyud. Oh, naa so na gyud. sa nursing gigamit din ni siya ang therapeutic communications kay kinahanglan man na kay platform sa imong mo na kung ingon nimo nga in front of my patient kanang lahi ang akong image. So first good Mm. ana non-verbal imong image gyud no nga kanang ang katugan nimo kung therapeutic communication nagkuyog ni ang non-verbal ug verbal. So kinahanglan imong image dapat iabot nimo sa atubangan sa imong kliyente is a different image. Di ka masigig tingsi no. Ito, laugh as appropriate kay kung inigtan-on lang nimo nga mura kag clown so dili ka lathuan lisod Dili ka ka no. iruan ang Correct. kanina Di ka niya respetaan. o imong modulation sa voice unya kuan kanang ang mo follow na rin na ang mga technique sa therapeutic communication. So sa nursing gingan lang namong therapeutic kay murag kanang professional kayang sound wording ba nga professional pero magamit gyud ni siya sa good communications ni siya sa uban nga mga Bitaw man. kuan nya kuan it helps others feel seen kana bitong ma-recognize ang ilahang kanang gibati ba kay most of the time objective subjective man na siya and truly validated so may buti pa sa ato nang istoryaan later on kung sa gyud nang feeling accepted o validated sa Pilipinas kay murag dili pa kaayo ni siya well emphasized. I don't know kung karon na kay 10 years 11 years na mo kuno wa nga kana bitong kuan word kana bitong kanang sakit ma'am sakit ako ang kuan dughan ay kuan na nara na sa imong utok nara na sa imong inana ba so today we will skip the dry textbook definition kay ang side effects sa daan ni Edward ma'am Hazel ang side effect kay kuan mura na si kag istorya mura na si kag libro ba you sound like a book dili na ka Walay mo sound feelings. as wala na Walay feeling feelings. you sound like a human dili ka mo sound sa human being ba and then karon atong i-dive in pitch in ako sa akong experience dinhi sa Canada and ang practical applications sa therapeutic communications. Mm. Yeah. Nagtanaw din nato te si Brighton. No? Ang Hi atong Brighton. Brighton is watching right now. Nagsige siya So thumbs bright up yun na siya. nimo. Oh bright Bright yun na si Ah, Brighton. of course. is Brighton. Oh, ang ilag dugay na ni sa dugay na siya sa kuanti pagpangalagad sa nursing diha sa Cebu City nakauban ni nako sa operating room grabe ni Yeah. kuan ni sa Nya operating karon room Duard. siga kay Oh, sa karon operating Duard. room Oh, siga kay na oy lawas ng dana na dako muscle kay ay nasanan. mahadlok Nakuan mga sa di tao. siya kadlukan na murag na ba to siya patik te? Natoy patik si Oo. Brighton. Nato yung gilip si Brighton. Ulay patik. Oy, nabuhi na tong ang eagle sa iyang mga iyang kuan. Tato. Okay, and then unsay nga ani te Ay, bitin mo Duard, siguro yung si tato, te? Brighton Duard. Mura. Kana si Brighton Day Edward siya naman di na kay siya lesser na iyang duty sa hospital sa siya na tuma sa ilahang review sa mo take og board and take Wow. note. 100% sila Oy, Duard. congratulations. Last November nga board exam with Ay, congratulations Wow. i-greet nato ti ang asa na ti? Cebu Brighton. Technological asa na sila ti? Cebu Institute of Cebu Technology University. Technological So University. top performing school na Yeah, sila te. Yeah, 100% plus 6 top notchers. Sakto no? Sa Wow. CITU? Wow. Ay, Grabe. Unsa ni giingon ni Unya. Brighton? Sige ingon niya. Mga Oy, Normal na mga ni sa magaling. Pinas ang burnout DOMS. O mao na. Mm, Mao na Brighton nga yeah. kanang para nako Brighton ha let's not normalize kanang burnout kay luoy kay mga nurses Brighton as in kanang imagine kati sa Pilipinas Edward 1:many ang atong ratio
nya sa Wala Canada. din siya patik ti uy. Ay wala kay balik lain dito Patok. mo nakitaan Brighton oy. Kinsa guro tong patik te. Lahi tong lawasa mo nakitaan Brighton. Uy, Itong lawas. Nasayop, nasayop ming duha Brighton lahi tong lawasa. Kinsa tong lawasa atong gitan-aw ti nga nay patik. nasa din si Bea. Hi, Bea. Nasa Hi si Bea babe. te nagtan-aw sad. Onya Okay, so unsa to te? sa Napakay naputol ka Sa wala ra. Canada Okay na to? Brighton 1:4 rami, Ni 1:5. burnout. Oo nya, moreklamo pa mi Brighton nga daghan kay kog pasyente inana. So inana ba? So mo na nga not normal kay kung i-normalize magud nato na nga nga okay lang burnout eh. Number one, ma-sacrifice pasyente. Number two, mingon ang mga administrators, okay ra di ay. Okay ra di ay 1:many. So di lang ta mag-hire og Okay ra bagong di nurse. na. Oh, mao. Mura nga Uy, kung five kanang top word notchers na ko no eh. resilience. Oh, Yeah, resilience five ka na ra dili di. na na. Today Oh, Five say ko hi no. to ano. Oy, Say hi to hi. Tito, Hi! Sige Tita. tamahan ni Amari. Edward. Si Amari. Amari. Oh, Hello. ilok masad ni. Mao ni ang Monica Let's Iha go. ni Go. Eduardo Oh. Maka Kabalang Jr. No? Tiningon si Kompleto yun. Bryson I love te. you. 5 day ko nakatap notchers and then ato nang Hmm. ipadungog sa atong mambabatas. Mambabatas. Ha? Kay Mambabatas ba? ang Kay ang ang bisihan bisihan nila nila puro man puro mga pangawat. Ay, Brighton. Brighton. Sakit akong Ay, kasing-kasing, Brighton. anas Brighton kanira bas domino Brighton sige na siya balik-balik na pulaan na Ay, mi ana yung Brighton. Ay ni siya pahinom-dumi ma-trigger Brighton. na sa ko, Brighton. Oh, tanawa. Na ma-trigger na sad na siya. Okay, so te, I love that seen, heard, and validated. Mura Hmm. na paminawon. So Domino, guide us through this. Unsa man Hmm. ang first nga technique? Kay usahay feeling nako maayo kong maminaw pero basin nag-imagine lang ko. So, nindot na siya nga kuan missile question og nindot na siya nga realization nga you are aware sa imuhang kuan ba imuhang kagalingon ba nga namina am I really listening or just acting like I am listening. So my first technique Ma'am Hazel og Edward kay ang active listening gisgutan na ni Edward ganiha. So but be careful ha. Active listening is more than just waiting for your turn to talk. Kana yung engage jud ka ingon si Eduardo ganiha kanang naminaw jud ka, di ba Eduard? Dili na pwede dete magsagbat-sagbat. Pwede naman, good. Oh. Marag Pwede na din mo ma-affirm, sagbat, Duart. Marag mo-affirm lang kati. I love putla iyang kuan. So, tama good you doms, no? So, guilty ko ana usahay kanang nagulat ra ko mahuman ba? Makasulti siya. Oh. Sayop day na siya. Kuan kanang maghuwat kay wala man nimo siya gi-recognize ang iyahang kuan, iyaha bitong bitong gisulti nang you're not really listening sa iyahang gisulti ba nga kanang daghan na ka siya gisulti niya ikaw din na kay conclusion nga ay kanang kuan ra na oy kanang narana sa imuhang utok ba inana ba Dahil so sa dili mga man una. o nara sa na so dili man na sayop ang ako ang sabot sa active listening kay involves being fully present katong ingon ni Ma'am Hazel di ba nga manyango-yango ka but be careful anang yango-yango Ma'am Hazel kay Agoy basin kagoy mingon mga yun na imong bali pasyente atong nga liog ana oy. oh kanang affirming ba nga ana mingon ni pasyente nga maghikog ko ma'am ay, so mo na yung kinahanglan ka og active listening kay matan-aw ka sa pasyente ana niya maminaw ka sa iyang gisulti kay kanang inana nakaduty mo ko kanang mga mental health facility din Edward so maminaw jud kag tarong Edward kay English ba nang sinultian Ma'am Hazel in English ba ano niya kinahanglan kay Iskot ay, ani oy. kani katawanan ako ning na lessons learned din ako nga nana ko sa pasyente can I have your name please and yung pasyente nga mauni akong name nanay ko okay so do you have any pain right now nya ingon ni pasyente nga yes I have can you tell me where the pain is ana lang yun so tining pasyente diri ingon ko nga can you rate the pain from 0 to 10 like ko ingon ning pasyente 10 nya naghilak na siya 10 ko good that's great Ano man te? Ngano man mo tayo good magitubag? that's great What to mao name mo na to you giingon or ti mao na unsa? giingon ti nga active Wa ka listening na kay focus. So kay wa ka ang na akong focus. gipangita ang katurang mga specific data nga akong gipangayo like katong
10/10. Wa jud ko naminaw, truly naminaw. Wa jud ko truly involved sa pasyente right there and then. Kanang naa jud ba nga present jud ka ba? Wala. I am not I I'm physically present pero nangayo ra kog data and then gusto na kong mulakaw. So, you're not just hearing words, you are absorbing the emotional context of the pasyente. Wa may kumutanaw Mm. siyang mata. Nag-ana may ko sa kaya mo ang chart, kaya mo It's na mag-cellphone. Inani naman. So, can you tell me your kuan ana? Mm. Wa ko nagtanong. So, I am not there in the present. Wa na ko nakuha ang katong mga kuan ba. Wa na ko na-absorb ang emotional context ba. Usa sa Mm. mga tips anity is to resist the fix it urge. Kana bitong mingon nga kanang sakit kay akong kuan kay mao siguro ni mao siguro na nya mingon ka sige tagaan na di ka og Tylenol. Kana bitong katong urge nato Duard nga kana bitong Oh, di na kita maminaw nya para mao kay na. ready-made na ang ato ang yeah. fix ana ba Ya dili sad ta mo deep digger aw di mo sana di kay ta deep mangutana ganit. deep Oh, dive deep oo nga dili ay ta mo kuan gyud ba nga. Ay mao ba? Sakit mm. ba? Asa dapita? Unsa ka sakit ta? Dili ta mo ana diretso rin ka og Oh. Tylenol. Te, pero one important thing sad te, dapat mag eyes to eyes na ta ani te sa active listening. Eyes to eyes. Mm. Dapat Mm. jud. Kana ting Mm. eyes to eyes ti careful sa kana kay in the context sa kanang international nga patient na sa mga countries nga dili pwede ang eye to eye. Yeah, bitaw-bitaw no. Ah, Unsa gani kay na te kanang mga Middle East sa Middle East na te? kuanti sa mga Chinese, sa mga Filipino dili kita Mm. ginahan og eye to eye. I don't know ninyo pero mo nay nasa libro nga mga Asian ancestry kay dili kita ginahan og eye to eye. Kay murag lain At na tong interpretation. okay sa Chinese kay murag kuan disrespect. Oh, pero Amerikano ti, Amerikano mao na sad ni lain na sad ni atong istoryaan. Mm. Before mo proceed si Edward kanang nag-istorya ko tinya unknowingly the Edward dili ko aware ana nga kita day mga Filipino di kita ginhag eye contact. Ginahan ba mo kay contact? Dili. Lainan ko Di ba? te. Magliro-liro Oo. inyong mata. Ikaw do magliro-liro Di inyong mata, di dili ba? murag mo Ako tan-aw ra mo nag-eye tingin contact ko. As in ka nang Hard tutok yun nga ana gyud ana. Oo, sa akong Binuang. kaistorya. Ha? di ako kay kuan te mo tan-aw ko sa Oy, dili gyud sa malingyaw. mata gyud siguro sa kanang Kanang ilong mutanaw jud ka barok sa niya soul. molingaw ana. Kanang Si mutanaw jud Edward ka ay sa soul, mo Edward. si Edward. Badlok sa tanan, Edward. Depende lang po. Pero kung di na ko feel, di po ko ano. So, ako tinag-istorya ko sa pasyente niya. Akong mata ko nga, are you okay today? Pero akong mata kay gilaro-liro. Gingnan to ko sa pasyente uy nga kanang Are you um talking to me? Oh, Unsa man? who are you talking to? Are you talking to me? Like, ingon na pasyente nga, kanang, can you look at my eyes? Iko no, I'm so sorry. Kanang, I didn't mean to be rude. Akong ganun ng pasyente kay, nagtuo ra jud ko nga, kanang normal maguna namo mga kuan Asian nga dili kay mo tanaw. Inana ba? Niana na lang imong depensa. Ana lang sad akong dipensat eh. Mao na. Okay? Mm. Mm. So, So so Doms kanang unsay nga ani lisod na no, so as a problem solver gusto dayon ko mangitag solusyon. Oo, labi na kanang experience na kay ka, na kay solusyon daan, no? Quick fix na dayon nga ayaw na sige istorya ana mao jud. But the goal is to understand, not to immediately offer solutions. Kay dili man tanan problema ti nga kinahanglan din nimo i-fix na may uban ti nga kanang they just wanted to be heard. Kanang gusto lang sila minaw ti, gusto lang sila maminaw ka. And paraphrasing or restating what you heard is to Mm. confirm understanding nga mingon ka nga usa sa mga technique ti nga mingon ka nga restating mingon ka nga unsa sakto ba nga akong nadunggan nga mao ni mao na no example ani instead of giving advice immediately you say uh, so it sounds like you feeling a lot of pressure from both your family and your job and family and ana. So dili jud kinahanglan nga mo respond dayon ka nga ing imong kinahanglan mabiton akong ingon nimo usahay. Perminti nga ayaw gyud dayon og hatag og offer og solution kay it might be Or moingon ka te nga mao na din ha, di man gud ka maminaw. Mo na kana di ba? quick Lain fix sad dayon. kaayo. Giingnan bitaw So tika. Ana. niingon din si Brighton te nga mao gyud na ang first gyud culture orientation kay lain-lain gyud na ma-misinterpret ta, no? Mao Sakto na ang gyud ka pasabot ni Brighton. Mo Brighton, yeah. emphasize gyud na sa imong mga estudyante Brighton nga kanang cultural context gyud Brighton. Kay basin dad-on nila ilahang culture adto sa
laing lugar no dapat mo kuan gyud ta kanang integrate ba sa society na Bitaw. padayon te. So katong imong giingon ti nga paraphrasing, so mura Mm. gi-confirm nimo ba? Mao ba ni imong pasabot? So it makes them feel safe? Unsa pa man lain, Doms? So sakto to te nga ma-feel safe sila kay they are clarified sa imong gisultid. Ang next nato nga technique kaning empathetic responding no something empathetic responding, so this goes beyond listening te, it's accurately perceiving and reflecting back their emotional state mo na siya. So is that like saying, I know exactly how you feel? Ana? Mao na? Actually no kanang miingkag I know exactly how you feel kana ti rude kay na siya ti Oo. kanang Ay, di rude maayo to na the highest siya. level na siya. Kanang Hmm. anha ka sa unit, nya mingon ka nga, I know exactly how you feel. Like, so nga nang nisulti pa man ko, ana ka, paakon ka ana ti. So, true empathy isn't about like saying how I know how you feel kana I know how you feel kana bitong nakasuway ko na sa una ti mao ni mga failures akong if kanang therapeutic communication ha pasyente ti niya ni anak ko ti ba pasyente stress pasyente niya kanang it was a mental health issue anak ko sa pasyente nga yeah I know how you feel wala na ni shutdown na ang pasyente. It's kanang kuanti kanang reflecting back your emotional response is about validating the feelings. For example, kung naay trauma survivor, you might say it makes complete sense that you would feel that way given everything you went through na imong kaagi ana nya imong i-validate ang ilahang emotion without judgment, no, for example ha kaning RAPE no nya imong ingnon nga nihilak si motubangan nya giingnan Hmm. ka nga gikuan RAPE ko dito sa eskina ngimino ngano ni agi mo sa eskina no, so dili siya non-therapeutic na siya. So ingnon nimo nga Or ang response ana ti kay I'm so sorry about your loss. Kani importante kini sa mga estudyante no. I'm Ah, so sorry about what bitaw. happened to you. Yeah. I can't imagine nga na ba unsay Mao na imong na feeling mo na na na-experience. mo na yung Oh, experience. Sorry kaayo na sorry kaayo niya. bitaw. It gives way nga ma-navigate nimo ang iyang experience. Imo pa jung matuki kay kung maingon ka nga nganong niadto bitaw ka sa eskina. Or niingon te, ngano bitong kato imong gisulob? Ngano Mao to ana kubo Mm. magsayal? blaming culture. Oh, 'di ba? Yeah. Victim blaming. Oh, Mm, mao na. mao na siya. By the way, si Bea te, ingon siya, hello, Ma'am Hay, Sir Dom, Sir Edward, kanay sa inyong Hello. topic. Hinumduman sad hinumduman sad ta sa mental health nursing subject nato anang Terracom. Uy, kinsa ganito atong teacher Dom sa Masteral kasi yung teacher te. Sa Si kami Masteral, teacher sa Masteralty si sa ani Terracom, si ako Ma'am sa Bea kay kuan Terracom. si Ma'am Yeah. Bea kanang mental health and Psych di psychiatric ay nursing. ah, Kanang mabitam ng psychohon sad may gamay. Ma'am Bea, apil ka na mo sunod Ma'am Bea. uy, Kanang ano ka na no? Basta lagi mga psyche nga mga masters ti. Nasay something. Daghang Uy. mga ila kay Uy. muraan agad na sila ko Edward. naay Musturya aura gyud ko te, ang te. Edward. Naay Agad na aura, naay oh. aura Murag Kasi distinct aura. Edward. So Kay 100% Edward, murag 80%. mga weird. So, gisamutan ni Ricardo. Brighton, unsa Grabe mo sa agree ka na Brighton? Mo agree ka Brighton? Ma'am Bea, mo agree ka no Ma'am Bea nga ang kani kunong mga nag-masters og mental health and psychiatric nursing kay mga weirdohon. So, kuan Pero, unsa even kanang mga doktor sa psychiatry, ang mga pasyente ti kay makaila nila ti. Ang mga pasyente ba Siguro no. Kay by the way, ma-understand nila may more. aura. uy, te, kana di ay mga doctor sa psychiatry ti bang. Ano mo sa na ilang itsura ti oy hala. Nawayon kay kuno. Kuan ti Ilang kanang itsura ba kay mura sa gyud sila psyche. Kay murag ila lang gi ano po nang Kaya unsa gisabayan man ang ilang ilang patient. mao Alay ni lain sa gitawag kay og Edward mao ni oy, gitawag giuban og man ang kuan pasyente. yan Uy. reflection ti. Kibaw ba ka ti? By the way day Oo. nakaibaw ba mo nga kanang effective kay na siya nga strategy kay dinhi sa Canada ang amo ang mental health. Effective. Oh, Wait, effective na wait, siya ti. wait. Oh, Kadiyot sa ti. Sa to pa magpakuan ko ana nagdataan ni ti kung psyche ako magpabangbuang magpabuang. dili sad oy kanang dili man mi mag scrub suit or mag uniform sa kuanti sa mental health facility. Di mi mag scrub suit ug mag mental magkuan. Kay murag Dili kay mo intimidate sila guro. okay
man na Mm. siya naghatag ka og authority sa Mm. pasyente. Mao na nga ang among sulubon kay street clothing gid na sa magtrabaho kag psychiatric unit. Nindot kay ka kadi ka mag scrub suit magsulob jud kag Pag nor semi-formal smart normal. casual. Oh, na imong sulubon kay man na siya murag reflection sa pasyente ba. Mao na. Mm. Mm. Unsa to na Asa ako na ta, isulti uy? gali nga experience nakalimot ko. Nato ko isulti Doktor. nga experience. Nato ko Doktor sa history nga psychia. wala Unsa sige man lang ti gikawat, mahinumdum ko later gikawat? gikawat na sa kuan. Bitaw no? Gikawat sa ano. Ah, Ngano ka mo Duard, mao gyud akong pangutana, Duard, kung ikaw na kay nailhan nga doctor in psychiatry, makaingon jud ka, bitaw no, Mm. confirm gyud si Ma'am Hazel uy nga ngano inani man na ilang kuan nara sa kay doktor numdum na ko unsa sa man? tong istoryaan nangutana si Ma'am Bertilia Bea. Pragados. Oo Ah. nga, ingos Mm. Ma'am Bertilia Pragados nga kuan daw kinsa atong mga teacher. Atong mga teacher si Sir Hernani, ito atong interview Edward, amo tong maestro. Mm. Mm. Si Mm. Sir kalimot man ko tinami maestro ato nga kuluton og buhok nga lalaki nakalimot ko og Nga si doktor Ma'am gyud na siya, Pistanio. mao na akong giingon te nga doktor gyud, Oh, si Dr. doktor siya sa Soto. Pistanio, si Dr. Minggito, daghan mga maestra O ma'am, kana Psychian na si sila. Doktor maestra ma'am, Minggito, mga psychian ni sila. Psychiat. Mga high caliber gyud ni nga mga psychiatrist. Nindot kay to mo ang psychiatric program sa Cebu Normal University kay makat-on jud ka pero mo lagi na pagpaso nako kay ako rin graduate. Ah, Ako ra usa. ano man te, nangabuang ng uban te, unsa man te? Wala oy kanang kuan murag taas silang ano, standards. ako ra usa ni paso pagtawag Mm. graduates of mental health and psychiatric masters in psychiatric nursing Domino Posol mura wala ko Mao gid na imong master's doms, mao gid imong gi-masters. mental Ano health and inana na psychiatric yang nursing. kuan Duard, man inana yang aura oh. Oh yan. Grabe But anyway, hi Sir Jill, Arsenal. Ingon siya daghan kaayo ko nakato na nice topic, ma'am and sirs. Oh, oy ma'am Jill, sir atong sabot. Ang yeah sabot na sir nato Jill today. atong sabot ha ikaw na napamius sa aning series din ikaw na dayon ha ato nang sabuton padayon Edward mao na to mga maestro nindot kito siya so sa mga karon pa naminaw ang among giistoryaan is therapeutic communications og as applied as for practical applications no padayon Edward Mm. so nato sa Salamat. 88 Okay, so acknowledge ni mga valid ilang gibati, tama no? mm. True empathy. So dili nimo i-dismiss ganahan Mm. ko ana doms no. Usahay man good maingon ta nga gamay ra man imong problema ay mas dako pag problema tong uban dira. Naon ko nimo siya. Ano mo i-gaslight no nimo siya ba? Gamay ra imong utang wa gyud nakulong tong mga milyon ng utang naon nimo ba? Exactly. So kana siya nga feeling Edward kay dismissive na siya. Di na once Mm. sa among profession sa nursing once nga masayop ka ani nga part kaning first encounter nimo sa pasyente kasong mga estudyante nga naminaw nato no once masayop ka ani Edward dili na sila mo trust nimo Edward ang Yeah. rapport wala na diha Edward dili na Mawala ka ingog ang dili na ka makuha og mga importante nga information so ang buhaton na ana Edward nanami style ana basta gani masayop nami sa first encounter sa among pasyente ako number one akong buhaton kay mangayo kog sorry I am so sorry kay nasayop ko sa pagsulti niya usually ang akong isulti nga it might be because ako ang language because English is not my primary language mo ana ako nya kung dili gihapon gani Edward di gihapon ang pasyente kay dili makasabot nga I don't like you anymore mo ana na pasyente so automatic na ang charge nurse magistorya na nami dynamics ana ang charge nurse na rin mo puli may istorya ang charge nurse ana or ilisan ko ag pasyente di rami malain unya that can instead we use tentative language like it seems like or I imagine you might be feeling mo na kung sulti pero anang yanang maglisod maguna sila og formulate even kanang mga normal nga mga tao Edward maglisod sila og formulate sa ilang gibati so usahay kay mingon siya nga mingon na pasyente nga kanang naglain ng akong pamati ana so saan na ko na pag as a student or as a nurse saan ko na pagkuan unsaon na ko na pag tawag ana pag explore explore mingon din ako nga kanang sige daw kanang istoryae daw ko kung unsay feeling anang naglain imong pamati so let's start with
kuan kanang kanus-an nagsugod ana. Mas ana istorya dayon niya. Hantod makit-an din nimo dayon ang unsa. Ingon si Ma'am Bea, si Sir Lopez o si Sir Lopez in Dr. town hapit Lopez, na ra ba iyahang second year natin no? First year pa? April, second na. Second na. No? Second na. Mm. Okay, so active listening and empathy. So unsa man Doms, kung gusto nimo mas mo istorya pa sila, kinay uban bitaw nga tao no kay oo ug dili ra man ang tubag nila oy lisod Mm. kaayo. Lisod kay nang oo ug dili Ma'am Lagi. Hazel. Kanang yes or Pareha no gud bitaw. lagi pareha ra gud anang moingon ka ti nga kanang unsa imong kanon mami? Mo ka bisag unsa? Mo na maglibog tong an. Asa Sabay ta mo bisag adto? unsa oy. Bisag asa. Oh, bisag So, asa. that brings us to our third technique, open-ended questioning, no? So, kung saan ang open-ended questioning? So, ang goal ani niya kay is detailed response rather than a simple yes or no. As a nurse, dili ko ginahan og kuanti, dili ko ginahan og kanang bitong ma-stress na ko ana Edward kung ini pangutanan ako sa pasyente, yes or no ra ang Amo. tubag kanus nikaon ka, no. So naa sa na style sa pagpangutana sa imong question nga ang tubag sad sa pasyente kay kanang dili siya makatubag og yes og no. Yes, tama. Correct na Adoms, no? So naapod ko i-share. So bilang teacher, like for example, absent among student, no? So absent siya, mo tanong ka nganong absent man ka? Na matubag siya. Absent ko sir kay wala ko padalig allowance ni mama. Follow up din mo. Nganong wa man ka padalig allowance? Tubag mo siya. Nasuko magud siya sir. Tubag mo imo na pong sundan yun mo iyang answer. Nganong nasuko man siya nimo? Okay, gamay mo ko gano sir, gamay ko mga Grado. scores sa gamay ko grado. Ang ganun gamay mo ka grado, ana good explorative ba? Explore. Wa mo good ko na gano sir study ma-realize niya nga siya ra po yung may mali day. Ana good. Then ma-create na din nimo ang unsay story sa kuan sa simple lang, simple kayo. Simple kayo na siya Edward niya instead of asking was the experience difficult? Ang tubag ana kay yes or no man jud na no. Instead mo mangutana mismong pasyente or bisan ka ng normal nga kuan nga what was the experience like for you? Sa may imuhang na experience dito. Pre nang nakay anak no, mangaon mo. Ako di man ko di man ko koy anak. Akong anak iro man. So nakairo. tanam ko si iro di man mo respond akong iro non-verbal man. Lami dili. O kanang mangaon mo Edward niya mingon ka nga kumusta ang kanang kumusta ang inyong klase? Okay ra inyong klase ana? Okay ra inyong school? Ana, instead nga mutana ka nga okay ra inyong school, mutana ka nagunsa mo sa inyong klase? No? Unsa gibuhat ninyo sa inyong klase karon? Yung istorya din sila nga kay di sila makatubag og okay og dili, di ba? So ang ilang itubag kay nagkuan mi karon nagduwa or something like that. So I see the difference the IT or instead of asking okay ra ka, you ask how are you feeling right now? Yes. Instead of mingon ka tinga, kumusta na ka diha? No. So unsa mo pag-paraphrase ana? Dili, anaon ko nga pwede mangutang. Uy, Dili na paano mangutang. i-paraphrase ang magutang nga nindot siya Ay, sayon ka ay na. Uy, kana lessons ni sa mga mangutang, no? Lessons sa mangutang i-take niya from a person who studied kanang effective communications kay di man effective akong communications, no? So, mangutang gani ka, nagi kay planong mangutang, create a relationship first. Mo ginay rule number 1. Rule number 1. Dugay gyud na siya. Nga magsigig 10 years. Depende na sa imuhang kuante, depende na sa Depende sa imuhang utang. Depende sa imong utangon. depende na sa imuhang style ti, kung sa imong style. Kuhaon sa nimo So ang dili trust. gyud ka mo diretso ti. Kuhaon nimo ang trust niya. Ang style nimo ana, di ka mingon nga kumusta. Mangutana, mangkuan ka diha nga kanang huy kanang naadi ka sa Canada, ana ako nakaanha na sad baya ako. Nakaanha na sad baya ako. Lingaw kay Manghambog ko sa or deka. nabi ako kuan diha, kaliwat, bla bla Friend. bla. Nya kahuman Yeah. di pa na mao, di pa na Naman, mao di pa pila na pa ka. mao. Dugay. Dili pa may istorya pa ka nga kay bawo jud ko nga lisod kay ang kinabuhi di ikaw sa may imong story, di ba? Di ba? Pero ikaw na bless mo good ka. Tawang Edward. Tawang Edward. Nya dayon. Lisod kay ang panginabuhi di kay bawo jud ko Based on experience ko na iyate ba? Human mo ni hack sa mga tao nga gustong mangutang
Kay Dahil to do, dito kag dahil to ingon do. og kumusta? Wala, shutdown, sirado na ang curtain. Dito Klaro mingon ka na. nga, uy kumusta de kanang kuan? Mingon di ka nga, I know lisod ang kinabuhi niya. I know tugnaw kay diha sa kuan no, kanang Canada no, Charit. nagkukoy kaliwat nga na diha, Aha. wa kay kaliwat. Mingon Oo, kay nakay oo. kaila. Wa kay Ingon na lang, kaila, ingon na lang. nakabasa ka. Nakakita ka sa Oo, YouTube oo, daghan oo. kayo na. Mao na to ana na, istorya na mo Ya, nya. Ikaw man paugmaa nag-istorya sa nya. ti, oy. Oo, ayaw Paugmaa sa sa. dang ayaw Paugmaa sa. kalita kay ma-shock man. Lagi, Oh, mao gani. Oo, oo. navigation sa Bakit navigation. nakabula? Giunsa nimo pagkuan diha abot sa Canada uy nga lisod man na sudlon o di ba? Nga Ah. ni musulti jud ka ana nga lisod sudlon, it's because kay imo nang i-emphasize kung maayo de kay siya kay nakasud siya didto. Ala ba? Ala char ba? Hmm. Human na mga usa ka week na ang nilabay, ayo sa So, istorya imong okay, okay. problema. Kay naghatag man Lagi, ka ana lagi, og lagi, kanang lagi. Oo, oo. clue nga Maminaw jud ko ani niya. Edward, ayay. maminaw jud ko ani ni Edward. Oh, sige Hindi, dayon Ayay, no. mao na makautang ni. ka 1 million anit. Oh, ayay mao na ni nya. Mao na din na niya. For example, mao na to, nanakay Grabe ka. mao na ni modunggab na ka, mao na ni. Mingon Ala, lang ka nga oo. kanang hibaw ba ka nga kanang sus kami diri sa Pilipinas naningkamot jud mi pag-ayo. Ako perti na kong paningkamot, no? Pero karon na Ah, ako'y beranan agoy. nga 10,000, no? Ano, na ako'y Mhm. beranan 10,000. Sus, Ay, grabe, kabawa na Edward. blessed kay ko sa Ginoo kay nakakabot pa jud kuha pa jud ko naningkamot jud ko nag-overtime ko Aha. mao ni gibuhat man ako Oo. tanan nya Oo. 8,000 ra man jud akong nakuha oy buang nga bitaw pero sige lang mangita lang niya ko ani asa Ah. Sharog di mo respond di ba Unya rate ka diyan sa te. Replyan Ayaw sa lang ka. pagdayon. Ay, Lagi ayaw sa replyan ka. Laban ayaw ka. sa te ayaw sa tubag ate kay nari si Sir Nonoch tan-aw nato karon hi Sir Henry Redula ingon siya regards to all mayong gabi si Bea ti kay perti niyang katawa build rapport di ay gyud gihangpon ning atong kaning bahin aning pangumusta sa utang sige te mm. so te Ayaw, unsa na may kuan reply gid mo te follow jud kag okay therapeutic okay kami. Mao ni among gihimo ning topic karon para sa ni sa mga kuan nga mo build maayo jud ka magkuan. Build kag trust. Nya in order to build trust, mo gamit kag Theracom sa nursing, good communication sa kuan Dili, sa dili na siya masulod dobs nga mang-scam ka, ana. wala Ana man po ko ba ng yung scam. scammer? Murag pa, Oh, sakay-sakay mao Yes, ni lang wala gigamit ka. sa mo. mga scammer. Oo, O lagi pero ang kani pero ang scammer Duard diretso man sila Duard. Oh, nya Diretso Mm. man nya sila na may pa dili sila intention Duard. kani kay kani Na may maabot pa man intention siya usa nga ka semana. na Kani may usa ka intention semana nga pa man Duard. na may intention nga Gaya pa kuan Duard. nato ka utang Ang gay good ano kay kay maabot pa mag usa ka semana. Mura ang nag tamang good word catfishing. kay na intention Catfish. to kanang ilaron ka kani kay wala kay Mm. intensyon ang nimuha mangutang ka Wala nya wala pa. oh nya man inig pangutang nimo kani sad Dili kay ka bayad. we have to understand nga kung mangutang ta utang is utang bayad jud ka no kay moagtang man ang trust so for example Utang ay dapat bayaran. o ayog start og dako start ka gamay 500 po tanga kanang okay ra kung mobaylo ko kuan 500 ayog promise nga bayran ti kay next semana kanang kuan 500 ana nya mayon kay Ilisan yes lang yan. Mm. ayaw gasto ang 500 ibayad Ha? na inig ayaw gasto ibayad ibalik mo ibayad so na test na di ba ay Ah. mabayad din ni siya di Ang ba tarig dako, di na sunod bayad. nga rounds Murag ni dako Bismil gid akong dunggan te kay naminaw jud ko 10,000 maayo. di ba it's 5,000 5,000 na Nya. nya human by the good mo ang akong rule important rule bayad ikaw sad as a recipient nga giutangan kung di ka magpautang tagain na lang pila may rule 10% 10%. Kaya Kung ang nangayog, tahon. kung nangayog 10, tagay 1,000. So mga yun na lang Di, kung 1 million. di Duard mo to'y among guest one time katong sa Canada si Hesosa ti ba? Ate Sosa. Mo bito yang mo bito yung example Duard kay sukad ko na naabot siya sa Canada iya mga parinti mangayog mga mangsulisit kay niapil og naray na ilang mga kuan nya mangayog og certain amount ang iyang ihatag na siya rule ato ti pila to ti doms 10% 10%, ingon yes. 10% Duard mangayog 5,000 aw kuan ra yang ihatag pila 500. 500 Kaning ra mga yang ihatag kaning pwede na niya mga question, manghulam po no manghulam pwede na siya kaning mga magpabayad question Duard nga kaning mga question te og Duard kaning what how or tell me about mao ni ang mga question nga mo empower sa speaker to guide the conversation. Unya kaning pangutana nga why
kanang why sa nursing sa mua nga kuan kay dili mi mangutanaan ng why kay ma-cause na siya defensive. Ma-defensive sila ba nga ano gud sir Why? kanang inani Bakit? magugko Tama. ana mao man gud ko ana mutana kag with what how or tell me about Tell me or about guide me through Bitaw, giunsa kay bitaw. gusto ko I want to understand Walk me through, no? Ana. your journey. Pwede ko nimo dadon sa imong kuan imong Mm. journey ana. Bitaw, tama gina, no? In addition po datong utang-utang good, Mm. ana po akong gina-practice lalo na kanang Nga mangutang ka? kanang mga close relatives ni mga Ah. mag-utang kay di ba Ah. mostly pag di makabayad mo binay cause nga mag-away mo, Away. masira niya Yes. relationship ba o so as much as possible mag-help na lang ka ayaw na utanga magtabang lang ko nimo sa mahatag lang ko Oh, okay tama man. so mahimo silang expert sa ilang kaugalingong experience dai ani Yes. doms no so nindot ni ba magamit ni nako sa akong mga estudyante. Oo. Para matuguan sila sa ilang mga gibati. Correct So, niya. Exactly. And one last quick one for today before ta mo end sa atong program which might be the hardest of us talkative Pinoys like ako talkative kayo is therapeutic silence. di mo tinggan. Di ka mo tingog. Te, Mm. awa na ni tingog si ate, yapay na niya. 5 seconds. Alaha? Alaha? Mag-therapeutic silence ka ako. Oh, wow. Wow. Kamo no? O, di ba? So, unsa man ng therapeutic silence? Kanang nang murag ka nang nasa salida nga awkward na kanang kuan kaayo ang mga artista unya magtinutukay sila dayon maghalok dayon O kanang makita nimo sa Korean ng mga salida ba nga mahog ang notebook. Ano mga Filipino nga salida mahog ang notebook niya. Magpunit silang duha Mhm. tinaway sa silang mata inana. Dili Oh, inana ang alo, therapeutic communication. Dili inana ang sa tawag na therapeutic therapeutic silence. Oh, Silence. like for example, suway nakuha ni sa una pag during COVID kay COVID nurse ko unya kanang nay pasyente mahadlok mo sila duward kay mga ka-COVID ka atong first nga COVID kay feeling nila mamatay na gyud sila. Mao gyud na feeling nya ang among gigamit atong communications usa sa mga nga kanang strategy is therapeutic silence. Mahilak na sila Edward, mahilak na sila, yun na sila nga mamatay na ko, mao na mahitabo na ko, akong pamilya di makita nga mamatay ko. Ana nya kanang i-absorb nimo ang tanang elements sa communication niya mahilom ka nya mo tan-aw ka niya this is more than words kanang maminaw ka Yes, correct. kanang to be present at that time ug kanang effective kay siya Edward effective kay kanya mingon din ang pasyente nga salamat kayo ha nga kanang naminaw ka nako nya kanang Alo no? naminaw ka nako nya inana nya later on mamatay sila nya at least they na feel nila nga they are heard nya kaning therapeutic silence is intentional use of quiet moment no dili kay nihilom ka kay dili Ala, Nag-cellphone. ayaw dili lagi dili cellphone di Ay, sige, marag lagi nakita nga orange team. Pakita orange. Ay, ayan ana di Ulit to, be, ulit, be. ang kwan Ay, Kasi casing naman, makita niyo. casing na to unya it gives the person more space to gather their thoughts without feeling rushed. Ayaw gina i-rush mag-conversation ka ready ka to listen. Di ayog start og conversation nga dili ka maminaw. Nya wala ka diha during the Doms, conversation. have you met people na nagdugay kung mo mag-istorya? Paano Ay, na mo na oo na, i-end? Edward. Kana na sad mo na thank you sa for Edward, dugay kaayo. Dugay kay mo mag-istorya te, marag isa ka oras. wala na sa among Ma'am Hazel. Tagduha ka oras yung mga istorya sa telepono. Nagbalik-balik ang istorya. Oo. Kung kapila na kung namatay na amo ang gistorya ni Ma'am Hazel murag kapila na ni-resurrect. Nabuhi. Resurrect. Dili ko Edward, naami technique ana Edward sa kanang nursing kay usahay maabot maatngan kag pasyente nga mangutana ra ka nga ma'am unsay gibati nimo karon nagay kay ni word nga karon
ingnon man Mm. kaoy nga mobalik ta sa napu ka tuig nga nilabay. Hala, napu ka tuig man. Uy, kanus amti mahuman ani ma'am. Wala grounded jud ang imong conversation with here and now. Here and now. Dili kay 10 years nga dito ta Fast. nag-istorya sa laing lugar, no. Here and now. Nya kung dili kay makaya Edward kay overemphasis kay ang pasyente talkative kaayo di madaog therapeutic silence. Therapeutic silence ka. Nga wala di na siya wala na kuan ba? Murag wala na kuan sa therapeutic silence. Unya kung dili madag therapeutic silence nga mingon siya nga hala naminaw man siya sa akong tabi mo. Tabi na siya pag-ayo. Ang style na mo ana Edward nagsabot na mi sa uban nga mga nurses. Okay? So, mingon ko sa uban nga nurses nga kung ni stay gani ko ana nga room for more than 10 minutes. Kisa to nagmotor te. Kisa to nagmotor nila ka Edward, na. yun na to, Edward. Ay, dari. Oh, Nainiagi. kanang more than 10 minutes na gani ko nakikistorya ani nga pasyente. Tawga ko sa room. Ingna ko nga na ako'y nakuwat na ako. So, tuon ko sa akong body. Tuon ko sa akong body. Domino, someone's looking, sorry for interruption. Someone's looking for you. Uy. Gani ko nga, oh. Oy, Nagsabot mo. Dili. Pero ano Dala ko eh? Dara ko ma-remember na friend. Ano yung style? Karang mag-ating-ating na siya ninanawag ba para makalikay? Pero Mauna wala ito ni among- ring yung phone. Wala. Mga Oh. na, kana dili sad pagpangilad. Nga Wala mo ka kay silent. kuan na siya. Domino na ring imong phone, tanawa ko na imong phone biniring ba. Ang time sa Tanawa sa. hello. Very orange. Orange. Ang orange. Unya, mao na mong buhaton nagsabot na miya na sa dili to kanang mangilad sa pasyente kanang mangita sa migrasyon nga Ano your oh, time, di ba? aron ma-confirm kay mahurot imong oras ug istorya uy napakailain nga pasyente. Mao na nga sometimes the most profound communication happens without a single word. Wow, ganda siya no? Silence. Gabi siya hugot kayo. Lagi. Bitaw kaning word nga silence no. Gamit pud kay ni sa tuwa as educator no. Kaya kana kung saba gaya tong estudyante mo palengke ba mahilom lang ka mga 5 seconds, mahilom pud na sila. Mao na siya ang Mo na Therapy. therapy. Matingala man siya. Oh, kay kung sabayan ni mo sila saba, di jud na sila mahilom pero mahilom kag kalit. Mahilom pud na sila kay purat man sila. Oh, makurat sila yung mahadlok na nung nis mo. Oo, Tabian nagpapag- na ni nagsisis ma'am. si Uy, ma'am. ano man di siya Oo. nahilo man. mao Okay. na. Kani day si Kuan Duarte, kani day si Ernel Henry Ridula is also a may ko psychia patient. Is also masters in mental health. So Ah. kasagaran na to no dire mga kuan jud ay mga mental health. Mental health Good pud kasi mo, mental health. imong man. Kuha na siya. Ay, iba Maternal pa mental naman. health. Tanawa ko mental Ah. health ba ko? Tanawa na yung number fetus. Di ba? Oh. Maternal and child. Lulu, wala ka tawa. Duarte, Ala, ba yung katawaan. Duarte gimingaw ko kay mag-away, wata nag-away. Ectopic na siya, ectopic. Oh, daghan kitag mga psychiatric nurses dire. Uy, kamo mga pitch Hmm. in sad mo diha uy mga psychiatric nurses kay aron nindot ato no salamat kay sa inyo pagkuha na comments. Padayon. So mao na Duarte, Sadya. it honors the revelation, no? Just maintain engage presence. Unya, nodding kaning nodding careful lang ka sa nodding. Ano, careful ka kay ngano Ano man siya di? maghikog na ko. Mao lagi di no. Oh. Kanang kuyaw na siya kanang mo validate na siya sa Pangit internal ka. mo validate na siya sa internal turmoil sa pasyente. For example, mingon siya sa gyud to nako nga kanang namatay ang akong mama, ako jud ang i-blame Tumayo sa adto ka- niya. Mingon ka. Tumayo sa ka, Deserve. So careful, active Deserve. listening. Yeah, be here and now. Eye Unya, contact. Eye contact. Kailangan dyan eye contact. eye contact, unya just maintain engaged eye contact so they know that you are with them. No. Mao na siya. Wow. So Daghan before ta kay mo sila. end, nako Asa isulti man, kanus aday dili appropriate ang therapeutic communication. So ato tong nisgutan nga kanus dili appropriate. Okay, so importante kini sa mga estudyante to understand ug sa mga nurses and kaning educators to understand kanus ra kinutuban sa therapeutic communications. So ang kinutuban sa therapeutic communications dili ni siya applicable sa mga in crisis. In crisis, Duard.
in crisis, padung na Ay, mo ambak oo. sa Sampo, Sa building. bridge, Moambak oh. sa bridge, Nya no? mo on mo the sa app. ka. Or O yung padung ka na siya unsa di mo makulatan nimo. di ba Padung unsa na siya di mo magwala. gibati? Unsa man, Unsa di mo tell me gibati? more. Navigate me through your experience. No, limitation na siya sa therapeutic Ganun maambak man communications. ka. Oh, Ano, uy, ngano di suti ay. ko unsaon nimo pag-ambak, although mangutana ana sa gipagnan ko sa ano na ABS-CBN ko Una na. na pag nga So na di kana siya active ko na gyud na siya therapy. Tambal na amo ang kuan na kung pwede na siya pusilon og kanang murag tambal nga makapakuan mao na ang buhaton. Ang next kay kanang mga pasyente nga naay dementia ti. Sir Jill. Si Sir Jill Arsenal, Mm. kuan biya ni O siya sa mga dementia. mga pasyente naaman tay technique sa ato ning isgutan sa second nato nga session kanang kaning pagsulti bitaw sa kamatuoran ti kana presenting the fact inana ba. The reality or Oh, something, na oh. reality, presenting reality. Dili na siya pwede, Edward, sa pasyente nga naka-mute ka, Edward. Kana kung pasyente ingnon nimo, "Huy, kuha na lang ka, isa ka bulan na lang ka, matay na ka." Kinahanglan kay Cancer, therapeutic pwede na. communications. Importante kay na siya, Edward, niya. Kanang pasyente nga naay dementia, dili ka mo present sa reality. Like for example, mingon nang kadaghan ako ana ti nga kanang nga incidences nga ang pasyente kay dili siya magpahikap sa mga nurses. Nagkagubot unom ka nurse na asod sa ako'y charge nurse adto nya. Unom ka nurse kadaghan unom ka nurse didto sa sud niya. Kaya kanang kuan ka namo kanang butangan ka namo IV kanang anak ba? Nya paghuman sumbong sa nako Domino di gid pwede makaya di mo kuha ng tiguang dili mo tawag ana Operate. cooperate. Oo. Dili gyud. So unsa kong buhaton, Edward? Ko ana din ko ay mutan-aw imong eyes ana kuan gud ta sa psychiatry. Tan-aw ko silang naong ana sila tanan nag-color blue. Sila tanan mga nurses nag-color blue. Ni Ikaw kuha na di ko iba. gown. Kuha di ko gown, Edward, nga color yellow. Sulob ko color yellow. Nga naman, number one, image, di ba? Ingko ninyo nga, first ito sa istorya, image. May So, iba, ikaw may so, iba. nag-signal ko nga I am different from them. Mhm. Nagkuha din ko og chart. Gidana ko kanang clipboard, diba? Gidana kong clipboard. Ni sode ko especially wala ko nagkatawa, wala ko nagkuan, wala ko na stress, relax ko, Serious. na relax Serious ko. kay ka, serious. Serious kayo. Ningon man ang nurse nga, doktor ra daw ang pahikapon. Yeah. Mhm. Kanya mga doktor, Sabi ka niya, doktor ka. mga doktor dire kay dili sad kahibaw kay mo IV. Mga dili ba na ilang expertise ang mga ED nurses ba yan na. Mga So nurses. then ko, hello, kumusta? Kumusta? Nya kanang unsa may atong kuan sa may nahitabo dinhi tuldo siya sa mga nurse ila kong insertan og IV. Okay. Hindi ka ginahag IV. Dili ko ginahag IV. Yung sa na ko paghatag sa akong tambal. Ang mga nurse siga ilang mata. Imagine ka nga. Nya, so na paghatag sa akong tambal. Mao ni akong tambal nga gi-prepare butangan kag IV dili man na sakit. Ingon ning pasyente na ra pasyente na ra Gido na lang bukton te. Ginoon doktor. Ko nga bebe, ari na imong bukton be. Ako'y tao. Di ni patawron ni sila kay ila kang gipasakitan. Ila kang gipasakitan. Ila kang gipasakitan. Di na patawron. Ako'y mo taod, why sakit. Pak done. Sige hatag tambal. So at that point dili ka pwede maka-present. Limited ang imong therapeutic communications. Ngano man. Ngano di ay gi-explain man gi-train man mi ana Edward. Nganong nag-project ka nga you look like a doctor. It's because you have to live their reality. Kung unsa ilang reality, i-live nimo. Dili nimo sila lalison nga kanang kay kung niadto pa ko Edward, bringing the same reality nga kinahanglan ka butangan og IV kay mao nimo same sa ilahang gisulti. I'll be another. Wala na I'll be kay another. kaibahan. Wala na kay Wala giban. kay kaibahan sa ila. Yes, you fall under the same box. So, mo na limitation sa therapeutic communications. So, mo to akong gibuhat nga gi-train na mi ana daan tawag na mo na kay gentle persuasive approach. Nga mo live ka sa reality sa pasyente in case na siya dementia. Naging siya Pero, mga technique. na siya techniques. Kuan sa siya te, case to case basis when it comes to the patient.
No, di Mm. ingon nga kato siya sa imong situation kay dementia patient man to siya. Oh, lahi Oh, sad sa ang mental health. Wow. Oh, lahi sad Yeah, ang mental lain health. sad. Sa mental health, you cannot role play. You cannot act as a kuan. You cannot role play Mm. kay mura mas lagi ilad nimo. So daghan ano ka man? istorya. Kay mura mas lagi imo mas Oh, lang giilad. Dapat mo present you ka sa tinuod. Oh, tinuod. So lain siya, Dward. Depende yun dahil, no? Oh, Dapat oh, ma-assess yun yung mong patient kung unsa ni siya in the correct. first Nya, place. creative sa jud ka, Dward. Creative ka sa imong approach as a nurse, as an educator. Nya sa imong estudyante ma-apply sa nimo kay imong estudyante lain man silang behavior, no? Oo, tama. Wow, Mm. daghan kay Correct. tag nakatunan karon no. So, just to recap, therapeutic communication is not just for professionals. It's for anyone who wants to build trust. Wow. So yes, te. So we discussed active listening, karong adlaw being present, not fixing, no? So kitang nga ginahan kita mo fix i-limit na nga to ang kuan. Mao ni mong buhaton kako kasway ka na sa nati. Mao ni mong buhaton. Dili ato nang i-limit, no? Empathetic responding, you validating the patient's feelings sa pasyente. Open-ended question asking how and what, not why. And finally, therapeutic silence, no? Giving space sa kuan sa pasyente. Mao na siya. So, nindot na no, with empathy, Mm. active listening, open-ended, okay. So, ang importante ani mga kakisaw, mga nyor, no, dili nato ni dalian. So, as it is being said, mastering this toolkit is not A marathon. is a marathon, It's a marathon, sprint. not a sprint. Yes. So dili So, ta start small. correct. So part 1 pa ni Doms, no? Part Daghang 1 pa ni. ni. Upat raman tong gistoryaan. So next nato nga session na sa taylain nga upat to complete the entire 8 ka kuan 8 ka Eight yun eh sila. strategies. Wow. Active Ikaw ba, listening. Duard? Paminaw lagi, Duard. Uy, wala man ka. Di man ka active listening. mo. Nawala si Here and nawala. now. Nawala ti kay daghang Ano distraction. naman? Yung Amot anak lang ti kay nimo, yung di anak ba? ti kay yung anak Oo, gisapot. sa kilid. Gisapot yan eh. Gisapot yun si Kuan. Nawala ang active Si listening. Amari. Oh, nagsa. So correct, no? You can pick just Sige, one te. technique to practice this Mm. week. Yeah. Bisan sa pamilya lang, sa friends. It Mm. creates a space of psychological safety where people feel seen. Pate. Mm. Ingon ka 8, no? Di ba? Mao to imong giingon nga no upat ra. So Oo, na ang upat. Ay sorry Duarte, ako sa duwa sa ko naminaw no. Sige de. Sige de. Watch ka na mina, okay. Kanina So- kaning therapeutic silence Doms, pwede Mm. na gamiton ta ka ng Mangutang. mo chat sa mo nga kumusta ka. Yung music silence din ka. Pwede ba? May ganun. Ano? Moingon din Duarte nga. Moingon Duarte, dapat ka Dapat ka Duarte. diha. Manay ka. Pagyapo ka mo tingog. Kumanay ka therapeutic silence. Mo na din. Pwede na siya pwede na ilong press sa messenger na ilong press. Nya kana sang Bitaw. therapeutic silence kay dapat appropriate na siya. Na mga instances nga dili pwede ang therapeutic silence kay abi pa lang kanang kuan gi-judge na nimo ang pasyente. Oo, no. Tama. Bitaw. Mm. no? Okay. Okay, before na pa? Ako na no. Ako na Mm, Duarte. sige. Ay nako galisa Ikaw Duarte. na, te. Okay, Ay, man naman I'd like dati. to Sige, okay. Ay, nako. Anyway, I'd like to greet the no. Murag katultul man mo ani Duarte kay you are from Inglanilla, kamo ni Dom, St. Cecilia College. I'd like to greet their Wow. first pioneers, batch Virtus Animos, no? First batch ni Wow. siya sa College Si may of Nursing. pasabot anati. Wow. So may pasabot anang So, kuan. ikaw mag-mold sa latte. Dapat Oo. makatapuan din na sila, te, ha? Oo. Mo na expectation. Mo na expectation. So, basin wa sila Pressure na nanan ka. upron, basin on demand mo tan-aw sila sa YouTube. Mm. Kasi ang Yes. preparation di Duarte, sa mag-top. Pagilom since diha Duarte, first year pagilom pa. ikaw ba First Duarte? year pa Grabe dati. kay ka Duarte. Oo. Imo jud kay pressure Duarte. Gi-stress. First Uy, year ka na. pa yun na, dapat preparation. Proud kay mi anak diha kay taga Minganilla biya ming duhang Eduardo te. Mao gani Oo. nangutana ko ni Edward kung katultul ba na siya. Mm. Ito Hello, ba na sir. Edward? Mm. Oo. Mm. So congratulations kaayo taga St. Cecilia, no? I hope nga sa sunod nga board exam kay kuan Yes, no. di sa sunod dugay pati mga upat ka tuig. After 4 years pa, oo. Mm. Oh, after Pero 4 years ano, pa. swerte sila Doms kay na-teacher nila si Ma'am Hazel, Hazel. no?
Gahit butan kani sa kayo. inyo siya. Unsay oo. unsay Friends with unsay me. Ay, friends with me ni Edward. comment sa mga estudyante nimo Ma'am Hazel, buutan kay ka Ma'am Hazel, ingon sila. Uy, buutan kay Hindi ko ko sa'yo. gid mo ato Sa'yo, grado. Iha mo na sayo. Edward, buutan kay ko, Edward, kay nag-therapeutic silence naman ko, Edward. Tingog. Diha mo na sayo. Dagko na kay Diha mo kagrado na mo sayo, hatag, ha? uy. Dagko kay kagrado mo Wala hatag, ako di nag-exam. ka mamagsak. Edward, paghilom, Edward, wala pa ako nag-exam, ha? Imo dyan ko higaan ko idea na mag-exam na ako sa sunod. Pero Rest, rest nakaugado. rest assured na kung unsa Sabi, nga klaruhan level of natin, dili, quality, klaruhan natin, Rest dili, assured. recipes niya. Lain sa kagati. rest assured na siya nga unsay gigamit ni Ma'am Hazel nga tools, gigamit niya nga strategies, techniques sa Cebu Normal University, iya gyud ang dadon sa tawagan na St. Cecilia's College. St. Cecilia's Asa College. ka. Sige. Ay, nakagpalakda akong atay, eh. Ay, sige ko kaya, Edward. Ay, nag-comment, Edward. Sige. So, mga kakisaw, ang salite? Sana Great naman. man ka. Great man ka kas mga naminaw. Ni-greet na ko, mga kikisaw. Kita nasabta sunod nga episode sa sunod Domingo. Ay, pagkatawa ni Edward. Sunod Domingo, Edward. Unsa man basig na nasa kay aktibidades. Kani gid siya. Diba? Kibaw mo no mga isaw Sige, kasi si Edward may activity. magdaog ka ng kuan. Mao gid siya magdaog-daot sa among plano, charot. Dili na siya family day si Edward. Importante ba na mo gandot kayo si mga family po. Na siya family, yang iro, di ba? Ako nasa ko family, ako mga anak ka mga badlungon. Ay, di ba tayo love man ako mga anak. I-treasure yun ang Love na ko, family. Ron. I-treasure yun ang i-treasure family. yun, Kay not everyone has family. Ako wala ko'y family. No? Nana. Hoy, na kay family. Na ko'y family. Oo. Kanang biologic. Ay, nana ba? Nga kuan ka ng... No, te. Sure ko, te, na kay family rong December. Oo. Nag-shopping Dako ka, kayo diba? Nag-shopping family. ka. Kita mo sa akong Ako video. to, te, unsa to? Ako tong sapatos, te. Secret. Gani, asa man natuwa dito. Wala ka imo ato doon. Shock lang niya mo. Dili kita mapisik-pisik ka na ni Canada te. O, dinhin na tapa. Wala therapeutic silence. Okay, so kana ato na istoryaan sa sunod, no? So og sa dili pa ta mo tapos atong i-greet ang mga nananaw nato, atong i-greet si Jill Arsenal, no? Sir, thank you kay sa pagtan-aw. Sa sunod ikaw na ang sunod nato nga i-kuan dinhi feature dinhi ni Ma'am Bertilia Pragados. Nagtanaw sila duha sa iyang wife, si Sir Jill. Salamat Lingaw kaayo. ko sila sige sa nagkatawa. Unya si Ma'am Bertilia Pragados nga nakaron sa Leyte. Nas Leyte si Ma'am Bertilia Pragados. Salamat kay sa pagtanaw. Si doktor na ba ni si Henry Ridolate? Wala pa. Hapit na. Wala pa. Doktor na yan. Kuan siya. Si tawag kung candidate pa kati. Candidate. Candidate, no? Candidate. Doctoral Candidate candidate. yun. Doctoral PhD candidate. candidate. Si Henry Ridula. Salamat kay sa pagtanaw. Muskin sa paninanaw nato ti. Imong mga estudyante sa kuan, imong mga estudyante sa St. Cecilia's College. Daghang salamat og uban pa nga mga mananaw on demand. Salamat kayo og dinhi natapos ang lain na pod nga edisyon sa atong Kisaw TV. Ako si Domino Puson. Hangtod sa sunod mga kakisa ug mga kanyor, so please like, share, and subscribe. Nyor Eduardo TV and Kisaw TV. Kini si Edward from Jensen. Ate. Lagi, uy. Kani ba si Edward? Baparaygon kani siya. Uy, nagkakalingon na tao. O kini si Hazel Cañeda. Talagang naglawa raw. Uy, gusto na ko niyo. Tig-usap lagi natin. Sa last mo, nag-usap sa script. May nag-usap. Wala, Lagi iba nag-usap. lagi. Kani, bida dyan kay Edward. Si Hazel Lastimosa. Daghang salamat sa mga nanaaw sa live o sa on-demand. Please ko subscribe o share sa among episode. Maayong buntag, hapon o gabi, bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Bye. Bye, Edward. Bye, Bye, Edward. Kisaw TV, Salamat. ang channel sa tanan sa mga Cebuano sa kalibutan. Estudyante, nurse, healthcare nga nagtrabaho bisan kinsa ani para sa imo. Sama-sama